Hello mga ka-listeners, maayong adlaw no, buntag na. So tulad na dugay-dugay jug mata ron abot alas 8. So ako ang mga ka-listeners, mo to. Huwag tog ba. Ug karon atong kuanon ipadayon ang mangtas no, part 4. Oh, nay nag-comment dai si Gerson Lison mo siya to. Comment siya nga uma naman ang mangtas. Uy, ayun nagbalik-balik. Yun siya kayo nagbalik-balik ano. Ikaw Gerson Lison, kahuman magpaminaw, irespeto lang pud ang uban no. Kaya na may mga bag-upod nga ning napuning comment man isa si kuan si Jennifer Hera no. Ayun siya ayaw iundang ang mangtas sir. So maluoy po ta sa uban nga wa pa ka paminaw no. Muna nga irespeto lang pud no. Ug ikaw nakapaminaw na may uban wa kapaminaw, irespeto lang no. Istorya rin ito wa ta masuko irespeto lang pud no. Pasalamat ka kay nakapaminaw dai kag antud man ang uban nga nakasukay pagsugod kay wa man luoy pod di ba. Ug ikaw ko rin natunong bi nga wa pa ka kapaminaw nga di na ko tiwason malipay ba ka. So dili ka ka malipay kung di matiwas di ba. So katong uban nga mo pay pagsugod irespeto lang sab no. Gerson Lison nya kuan magiskuta sa kuan dai aning pulis sa Maribel ba awit sa lilo. Ningon si Mambil nga naanak ko ni nag-upload radio drama Bisaya no. So tay mahims day ani dai kay naa na may nagauna. Daghan ni reklamo aning maong channel kay dili ko na humanon. Sama sa may buntag baka hang moabot nga antog karon wa gyud sumpay nimbalik na lang siya pero way sumpay. Muna no. So kuan man gud si radio drama Bisaya. Dito ni siya nagbase sa kanang sister station sa DWHP ba. Kaning RMN Davao DXDC no, diha siya nagbase ana kanang DXDC. Nya kining DXDC kay di man nila kumpletuhon kay ug kumpletuhon nila ni na may mag-una gyud sama aning radio drama Bisaya gauna sa upload. So wa nay ganahan maminaw sa DWHP nga maoy original nga tag-iyas drama kung ilang kumpletuhon ang ilahang kuan pag-upload. Kaya siyempre sila may nag-una ron nag-upload ang DXDC ba. So sama ni amigo amiga drama diha siya nagbase sa una sa drama. Kato ni upload siya sa drama nga kuan. Sa itong drama hatong yang gi-upload niya Maribel dai ni-upload siya sa una Maribel ito si amigo amiga drama. So dito siya nagbase sa DXDC. Nya kay ang DXDC kay putlon-putlon man nila. Di man na i-kompleto ang episode na ay mga episode nga giputol-putol, gilaktaw-laktaw. Unya napoy mga kuan episode nga di ma-upload ba. Sama sa may buntag pa kang moabot. Wa gipadayon sa DXDC. Unya gauna-una naman ni si radio drama Bisaya. So ang hinahitabo nabitin ang mga listeners kay wala man niya mahuman. Ito karon kasi comment ang kuan mga listener ato no asa nagsumpay sa may buntag pa kang moabot. So mao na mga ka-listeners no nga karon kay nag-una-una naman pud siya kay advance man ang DXDC gud nag-una siya sa Inday no. Kung na-overtake niya sa amigo amiga drama nag-una siya sa Inday. Sa Love for Sale nag-una na pud siya ron. So naot nga mahuman jud niya no kay siya may nag-una ron. Naot nga humano niya tanan iyang nasugdan kay aron dili ari mo request na ko tong mga mabitin ba. No, ana lang una awit sa lilo to ana man siya gaon na o didto na lang mo paminaw mga ka-listener no kay di man pwedeng magbanggaan na pud miyan naguna-una naman siya di yayahan na no. So dili na lang ko mudayon sa awit sa lilo kay di naman mo ma-excited kaya nangasugdan naman nakapaminaw na mo sa iya pero di yun yung lauman nga kompleto to tanan yung episode
Nadyoy ka ng mga giputol na sa DXDC na ay mga gikulangan nga mga episode, no? Kung makabantay mo sa uban, babantayan ninyo na. May uban na nga i-upload yung episode, mga putol ba, mga bugbo ba. So yung mo na kuan paagi sa DXDC nga dili gyud ma kuan ba. Kaya siyempre ang naguna, number 1, DYHP magid sa Cebu. Sila may original nga tag-iyas drama. Kanang DXDC sister station na sa RMN Davao, mga kuan ba. Pero ang original sa tag-iyas drama kay baluta nga DYHP RMN Cebu, no? So mauro to mga kalasunod, no? Paminawan niyo ang kuan kanang part 4 sa mangtas katong mga wa pa kapaminaw, no Jerson? Ang wa pa kapaminaw atong gi-uploadan ani. Gibalik na to na para sa mga wa kapaminaw, okay? Wa na maglugay pa sa barangay hall si Dr. Mon ug Father Norman bihang mipadayag si Kapitan Cardo sa maayong epekto sa kausa nga gitugyan niya kang Clark. Pag-abot sa nawahi, nahibong siya nga nang wa na makapaabot kaniya ang duha. Mga kasama, ni ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Ganong wa sila makapaabot nako, Kapitan Cardo? Ay, giingnan kung ta sila Clark nga pabuton ka kay ipatawag ko ikaw apan. Wa na sila makapaabot pa. Nagdali ko no sila. Mao ba? Sa sunod na lang tingali ko nung higayon. Sige lang, Kap. Why problema? Gusto sabyod kong mahimamat og mas mailhan silang duha. Si Dr. Moon og Father Norman. Di matingali lisod ang paggadto ni Father Norman sa simbahan. Magmisahan siya rin to kada adlaw, dili ba? Oo, Clark. Imong adtoon? O, Kap. Ikaw? Mahimo bang mangutana, Kap? Kung unsang orasa niya ipahigayon ang pagsaulog sa iyang misa? Imog yung atuon sa simbahan, Clark, si Father Norman? Pero nga man, Clark. Bitaw, Clark. Kabahin gyapon kini sa atong tinguha nga magmalinawon sa hingpit ang tibok isla pangandaman ng Migila. Samanta. Kay nagduda kapag yun ay ni Father Norman. Bitaw, Clark. Sa gikingon ko na nang, Sam, may gusto lang kong mahibawaan. Bisan matubag lang niya, ang pipila ka simple, apan importanteng pangutana gikan ako. O kinikanak na ako. Oh, Clark. Pwede naman unta atong gihuwat katong Clark, Doc. Pader. Aron hasta ko makatan-aw niya bag usagid siya nga pagkatao ba. Tarong ba o dautan ba? Nagsugod ka na sa bulhog. Sorry. Sorry, Doc. Sipya tapon ko na. Sorry kayo kay Doc. Di na mausap. Ilom. Diha lang ko sa sawang magpa-drop, Dr. Mon. Pero Father, may igo pang distansya ang sawang sa simbahan. Itaw, Pader. Bulhog. Pasensya ka na ni Bulhog, Doktor. Ikaw na lang mo sabot niya. Sa sawang na lang bitaw kung magpa-drop ninyo, Dr. Mon. Okay. Okay, Father. Nabala ka ba yagid ko, Mami Kela? Kung tinudoon ni Clark ang pagpakikita ni Father Norman dito sa simbahan? mausap na akong gibati sa manta. Pero nakailan na ta sa pagkatao ni Clark. Mas nagkadukay, mas naklaro nato unsa siya kamatarong o kabuutan. Diin ka na gani ang hinungdan nga dali kang nadani niya. Ikaw gyud mang. Isingit pina niya, oy. May pagti ka na lang mutingog kay daghan na hinoon kong isulti nga ako na matigdan nimo nga may gusto ka niya. Ayaw na, ma. Gusto na.
Di lang ko magisgot pang Clark. Hoy, ikaw ra baya ginag-una-unag hisgot anak nga rin ako. Unya karon mo ingon ka anak. Pastilan di mo Samantha. Tambagan talang ka nga ayaw ipakita ni Clark nga may gusto ka niya. Paabuta nga siya mismo ang mupakita og motibo nga naha nimo. Ma, Naunsa naman hinuon ko? Murag wa ko mahimutang tungod niya ng Clark nga dagsa din sa isla Pangandaman. Si Dabiana usap. Kalit lang siyang miidlas. Dili masabot buanga. Usahay, siya mo'y muanay sa simbahan. Karon pod. Oh, dili masabot. Pagkadili masabot, may nanutok. Kano to? Ikaw ba ka na? Abli ka ng pultahan, sword lang. Ikaw gid kano to? Kano nanuktok ka pa man? Nga, oh, may tao. Kinsa ka itong nanuktok? Kinsa? Kano to? Lubagon ko ginang liog ni Boron. Magsige ka binuang. Kano to? Kano to? Wag yun. Wag itaw din sa hawanan paingo din sa sala sa kumbinto. Kano to? Kano to, hain ka? Kano to? Oh. Tuas siya sa silong. Kung mao ka na, kinsa mo ito nanukto kung may abli sa pultahan di palang dugay. Kinsa man. Pagchor dre oy, pagchor ni ha, 551. Pads oy, pagchor oy. Masig hangin sa tong kaning nanuktok niya. Nuktok sa dakong pultahan hangin. Wa ko malipay. Nganong malipay man sab ka pa din nga wa man sa kay angay ikalipay. Malaguton magiko nimo? Wa ta ka palaguta Pads oy. Seryoso di ay ka? Pero sa man tanaw nimo, nagkomedya ko. Kalma lang ko pader. May vlog kita yung nasiya oy. Klaro ako no be. Susiha ko no ang tibok palibot dinis kumbinto. Basig niya tong buwa nga Dabiana o gibinuangan ko. Sirado man ang dakong pultahan sa ubos paingon din he. Basta pagsusi buktot. Oo, pader, magsusi ko. Magilaing tao din sa Sots kumbinto, oy. Mingaw pa man din histirana. Agoy! Ang bitana, mikalit lang kalamba. Wa mayangin, nganong mikalit bag lambang bintana. Ay, kurewan ko da. Agoy! Uca ba to? Makikas bintana na sa satbang. Ay, lain na nita. Pagchur. Ay! Kung tao ka pahawa, kung ungo ka pahawa, gyapon. Hala, gusto ba to? Mura magnabali. Amumurag na rambol. Ay, akak na giringa. Ay, ipakuyawan ko din mo iring. Iring, 155 iring. Bawa, sipit. Bisi. Aw na, naunsa na to. Oy, hindi mo pa to. Di kang pahawa. Pagsok eh, ha? Di kang pahawa. Di ka, ako'y pahawa. Pahawa. Nagyan ko pader. Nagyan ko musaka pa dito. Skumpin, bala na. May panganin lang ko din sa gawas. Parehas di mo, andin lang ko. Kaya nga no?
Usa may nakita nimo kanoto? Ha? Unsa buktuta ka? Ang nakita na ko? Oo. Wag ka kabati sa kong pangutana, unsay nakita mo? Wa. Kasi wa. Wa lagi ko'y nakita. Wa. Pagtarong god. Unsay imong nakita? Unsa man taong ka, Pader, oy? Ang wa lagi ako nakita. Wa. Shit! Matakdan ko si mong kayabag kanoto. Kadiyo, Chader. Asa ka? Pakilabot ko nasa ko. Kadiyo, Chader, Pads. Kay, nagkadugo ang imong sinina. Unsa? Dalawa. Dugo yan lagi, dugo. Animal. Diin man hindugo ah. Ambuti mo, Pader. Kung diin ka, mabirchini. Buang! Daud sa manis Father Norman, oy. Ay, nagkadugay, nagkalami man. Nagkadugay. Isa-ilay mang nausab. Ay, manti ko na siyang mamalikas. Og dili kay kanalang. Ang mga kabaguan nga ako namatikda niya. Pisa nang iyang mga sinultihan. Murag sukway naman siyang pagkapare. Murag naginoon siya dili pare. Unya, Dok. Kanusama mo mga tusubang mga kabaranggayan di sa Isla Pangandaman. Paubadong gyapon ko ni mo, Dok. Uy. Wa siyang tingog. Bitaw. Wa ko magtuo, Dok Mon, nga magkauli og mahusay mo ni Pader. Uy. Mura magwa makakita og wa makabati ako. Ang upaw. Ya, bitsog lakaw pa yung son. Saog sang pitugdok. Tigom-tigom. Gayo yung dukdokon. Ay. Ito na. Nagpiano na pod. Huwag mo gihapong tukara. Ang tukar nga iyang gibuhat para siyang pinanggang asawa apan patay na. Sofia Alexandra. Uy, si Dr. Mon matawag ko suga may katawa. Ya, may kalit lang. Masusi ko. Tingalig na si Dr. Mon. Tingalig na buang siya. Unsa ba ka nagbuot mong ihangyo nako, Clark? Sulti. Clark, sultingin nas mama. Panangid niya. Ako, kuan, kining, Samantha, unsa ba'y? Ay, si Clark, manggod ma. Naa siya ihangyo ni mo. Kung pwede ba kuno. kuan, magpauban unta ko ni Samantha nga sa simbahan aron musimba. Kana kung mahimo. Oh, magpauban ka ni Samantha dito sa simbahan aron mutambong og misa, Clark. Ma. Kung mahimo lang unta, nang Miguela. Oh, nganong di mahimo, Clark? Sige. Samantha pagilis dito. Uban ni si Clark dito sa may sawang aron musimba. Ma. Clark, mag-ilis ako ha. Sige Sam. Dagan king salamat nang Miguela. Ayaw ka naghunahuna, Clark. Wa kay angay pasalamatan kay misalig ko nimo. Ang ako lang ihangyo nimo. Ayaw in taon pasakiti ang akong anak. Nang Miguela. Nang unsagoy. Kuan, biyaan ko sa ikaw din ni Clark, ha? Paabutan lang si Samantha nga nag-ilis, ha? Nang. Clark, kaya ka ni mong mutindak ining bisikleta nga musakay ko sa likod nga lingkuranan? Ngani kung dili kaya. Anad ko ini sa mua. Ha?
Anaday ka sa inyo nga may ikargang babae sa bisikleta. Ang imong asawa? May katawa man ko ka. Kaysa may dili makakatawa sa imong gisulti. Nga anad ba kong ikarga na ko sa bisikleta nga akong asawa? Ug unsa may katawanan ana? Imo kong gibugal-bugalan? Bugal-bugalan ko taon. Ganong imo man kong gikatawan, be? Wa at manggod ka kataw Nahimuot lang ko sa imong gisulti. Ug unsa may imong gikahimutan sa akong gisulti? Kanang mingon ka nga, akong asawa. Nasultihan ta naman gud ka. Wa gyud ko'y asawa dito sa mua. Unya karon, mibalik ka na sa sulti ana. Oh. Unya, katawanan di ay. Okay, sige. Wa. Sorry na ha. Sorry. Sige na, sakay na. Kay mga to na ta. Tanawar ko na siya. Mitutukin na ako. Nga no, nako'y muta. Wa man gud ko mututok nimo. Gitan-aw lang na akong imo reaksyon. Sorry. Bitaw, sakay na. Aron makaadto na ta. Maigo para bang distansya sa sawang. Ay. Nangupaw ka manggod. Wa mo tingog ay. Ba sino? Ikaw ang gusto mo drive o ako ang musakay? Gusto ka? Hala, kalain. Lain good. Siya may nakalain. Basta. Bitaw Sam, sakay na. Di kita kasugod sa misa. Magsigil ang tag-istorya din eh. Mahadlok mangud kong musakay sa likod. Ha? Ganugod? Wa ko maanad. Sa ato pa, ang naanara ni mo, nga anhin ka mo sakay sa atubangan mismo, mao ba? Oo. Ay, tanawa lagi ka. Ikaw di ang anad nga mo sakay sa tubangan sa bisikleta, kauban ang imong uyab dinis inyo. Uy, naunsa ka? Simbakaw ka. Miingon ka ba yung simpak ko ka? Bago pagani kami sulti nga, imong naanara ng sakay sa bisikleta, dinhigit sa tubangan. Unya karon mo dinay ka. Clark, wa man ko mulumod nga naanad kong musakay sa atubangan. Pero, wa ko moingon nga ang nag-drive sa bike sa una nga akong gisakyan, akong uyab. Kay wa pa man ko makasuway og uyab. Mau ba? Sorry ha. Ang akong papa sa una ang mokarga nako sa bisikleta sa gamay pa ko. Unya? Unsay unya? Magsigil nag-istorya. Diling ka mo sakay. Ikay nagsigig storya diha. Sige. Ako na. Unya. Ay. Be, iro ka may be. Anira ko sa tubangan. Sige. Kadiyot ha. Kana. Sige, sakay na. Okay, be. Ano yung sawan? Okay na ka? Kaya mo larga na ta. Ayaw sikit na ko ha. Ha? Ngano? Madlo ka makitaan si mong uyab? O crush? Kamon lang kayo panakay nining bisikleta. Maglakaw lang ko pa yung sawang. Clark! Laino na po ni mong sabot. Unsa man Clark, sa banta, manimba mo o dili. Manimba mi maoy! Muad na minang. Nagpainit pa mo kukos makina ining bisikleta. Iyabag. Ayaw lang kalain dok ha. Pero nabalakam ko ni mo. Kahapon kapang wa mo kaon o pamahaw. Way pa diod to. O pa yung makapanihapon. Ya karon, di sab ka mamahaw. Unsa may problema ni mo, Dr. Mon? Ya ilang ko ang bulog. Ayaw ka problema na ako. Kaya di pa ko mamatay din ang akong kahimtang. Dok. Sige na. Biyain ko. Unya,
Sigurado kang okay ra ka, Dok? Okay ra lagi ko. Okay ra ko. Basta, Dok, ha? Lagi. Nya. Ato na ka, Dok. Ato na. Basta, Dok, ha? May mo bang dili ko ni mo palaguton, bulhog? Ha? Oo, Dok. Ato na ko. Kuyawan ako eh. Ang mga matay Dr. Mon kaniha. Siga kayo. Murag may kayo sa sod sa iyong mga mata diyang nasuko siya. Mura sa buk. Dihay do kasungay nga galit mitubo si Agtang. Unsa man akong dili kasarangang na si dati ubay Dr. Mon. Unsa man din siya grasyas pagka-doktor. Unsa magyot. Magsugol at agmisa ka no to. Okay, Pader Mon. Daghan na ang nanimba? Igo-igo po, Pader. Pero, narito yung nagpatisayod mahini mo. Nadiyan sa simbahan. Misimba. May tuyo kuno sa mo human sa misa. Mao ba? Kinsa man ka no to? Katong imong gingon nga, Clark, bitaw, Pader. Unsa? Si Clark? Mao. Sigurado ka? Katong Clark ang miduol ni mo? Mao may iyang ingon, Pads, nga pasultihan kang si Clark kuno siya dito sa barangay Tiaw. Kung mao, siya gede ay. Siya gyud, Dok. Dok naman, lipat gyud ko pirmi, ay. Siya gyud, Pads. Mao na. Ay, Magdali-dali ka man. man siya moingon nga, nagkomedya ra siya nga, siya si Clark. May ba bang dili ka maghinanggaw ka no to? Mga sipkat ang baba ni mo. Tinuod man ko ang akong gisulti, Dok. Hilom. Masipya traba ko, tutuan. Hilom, tutuan ka karon. Mga tarungan pagid ka. Unsa man, Pads, magtiling-tiling na ko aron makasugod na tas misa. Ayaw sa ha? Ayaw sa. Ngano man der, nahadlo ka ng Clark? Kasi nahadlok. Ngano mahadlok man ko niya? Di man ko dalata, Pader. Kasi dili halata. Dili halata nga wa ka mahadlok. Bitaw. Unsa? Dali, Sam. Bagato na to dito sa likod nga pultahan paingon sa kumbento si Father Norman. Pwede, di lang ni magunita ng akong kamot. Sorry. Gibuyan na tika. Bituo sa bay. Gibuhian gid ko. Unsay wa si Father Norman. Bago pa ni nahuman ang iyang misa. Gingnan tabitaw kang mutambong mi. Unya, muingon ka karon nga wa na siya. Mao bay iyang ingon be, mao man. Unsay ba iyang ingon? Usa man day iyang gisulti. Unsay iyang sulti? Aw basta kay mao na to. Kadiyot sa pagklaro record, Brad. Nasultihan ni mo siya ganiha nga makigsulti mi niya. Iniguman sa misa. Uwa ni mo masulti. Mura man tog naingnan ako. Unsa ko'y murag naingnan nimo? Pagtarong ko no sa Kristan? Dili sa Kristan ang ako ngan gwapa. Kanuto ko. Dili sab gwapa ang ako ngan kanuto. Si Samantha ko. Baos po da. Bitaw sa Kristan, kanuto. Kanutom kahimungan. Klaro hiragod ko. Naingnan ni mo si Father nga may tuyo mi niya. Human sa misa uwa. Kuan, kining naingnan ko bitaw to pero may mikuha man kuno niyang manimbahay ba kanang muna may mikuha may nagpinal kunong pakumpi salon. Liga sa kondila, pakumpi salon. Nagpinal. Unsa tong imong gisulti? Sige na lang, Sam. Sige lang, Brad. Adtuan lang siya dito sa sud nga naingnan namin nimong wa na siya. Sige, ako nga tuon. Tan-awa ra guning sa Kristana. Sige lang, Sam. Sige na, Brad. Adtuan dito. Ingna nga naingnan namin nimo unya sinyasi sa mikon
Naingnan na ba ni mo siya? Oo, Brad. Salamat ha. Murag sinyalan man tong buktuta. Klaro kay Samantha. Gadili gustong mo atubang nako si Father Norman. O bitaw, Clark. Pero nga naman. Wa ko mahibaw. Pero sa nabtunon kay kining iyang gipakitang liho karon. Og tungod nini, nagduda na gininuon ko niya. Clark, Unsa? Igon og sa di ko makatuo nga maon na kibuhat ni Father Norman Clark, Samantha. At tinuod ba di kanyong gisulti na ako, ha? si Mama Miguela, oy. Nganong mamakak man minimo? Nakalitan man sab gani ko ngano nakahimo si Father ini. Mauna, nang Miguela. Uy, og onya, Clark. Unsa magkahirasod ka burag dili man siya gustong magkasulti mo, ha? Dili ko makasulti ni mo anak nang kung ngano. Ambot. Wa ko mahibaw. Sa akong pagsabot, ma, mura siyag nahadlok ni Clark. Ha? Nga kung mahadlok siya ni Clark, maayo man og mangtas ni siya. Ikaw gid nang. Si Mama, oy. Bitaw sa man, sa ba iyang kahadlukan ni Clark? Miingon na bitaw si Clark na dili siya makasulti. Ikaw gyud no. Sige, Sam. Nang Miguela. Dili lang ka magdugay. Kay tingalig nangita na ron si Kapitan Cardo na ako. Musuroy lang niya ko din sa inyo. Ugma pohon. Unsa? Dinhi sa simbahan si Clark ug buton tang makigsulti nimo, Father Norman. Mao ka na, Dr. Mon. O unsa may iyang tuyo nimo? Ambot, wa ko mahibaw. Wa ka mahibaw. Pero nganong wa man nimo tubag aron imo untang masayran kon unsa iyang tuyo. Ako antay mi nga human sa akong misa, may nanghangyo nako nga may himatyon silang bahay. Nagpakumpisal ko o naghilog ini. Mao ba? Kung mao, kung iyan ang gihimo nimo, may posibilidad usab tingali nga maadto siya sa akong panimay, sa akong rest house. Dr. Mon? Mao ka na nahitabo, Clark? O Kapitan Cardo. Og tungod siyang gibuhat. Nagduda na gid hinuon ko niya. Clark, ug unsa may imong pagduda niya, ha? Clark? Unsa? Sa gikaingon ko na nimo, Kap. Dili pa ko makasulti nimo kung unsa gyud. Kay daghan ang posibilidad. Pero duna pa ko himuon nga pagsusilabot ini. Clark. Unya, Kap. Wadto na ko. Adto na ako ang mga kalalakinaan. Kay hapon na. Karong taod-taod, mungit-ngit na. Adto na ko sila para sa pagtukaw na mo karong gabi na. Sige, Clark. Aniya lang uniya ko sa barangay hall kon. Manggi ka na ka mo. Aron, madaanin niyog unsay inyong mga dadunon. Ngit-ngit naman lang. Wa pa man gyud mo balik si Clark. Hinuon sa iyo pa man. May mga tao sa gawas ni barangay hall. Way ang ikabalagyan. May nanuktok. Kinsa na? Ikaw na ba ka na, Clark? Dali. Sod. Nadugay lagi kag... Ginoo ko! Ingon sa may hait nga hinagiban ang midapat sa lawas ni Kapitan Cardo. Miagot nga og miutong siya sa kasakit. Samtang si Clark uban sa kalakinan, may nabating singgit, si Dabiana di ay. Gipabiya ni Clark ang kalakinan para sa ilang pagtukaw. Nakigsulti si Clark ni ini, pero musibag kini. Apan namutokan si Clark dihang namong si Dabiana.
nga may patay sa barangay hall. Daling mibiya si Clark. Dito sa kumbento, nagduda si Kanuto sa paggawa o kalit o pagtunga ni Father Norman. Samtang si Dr. Mon, nasuko ni Bulhog nga migawas nga gabi ina. Magupang nabalik ang doktor. Nakapangutanan si Kanuto sa kagulingon, kung diin kinigikan o nganong may mga gabiing mawa siya. Si Samantha og Miguel usab, nagkasulti dihang nanuktok og nagpaabli sa pultahan si Clark. Mga kasama, niya ang nagsumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Ni Dr. Mon o Father Norman. Ang Miguela! Samantha! Nagpunta pa mo! Ablihin palihog ang pultahan! Si Clark ang nagpaabli sa pultahan, ma. Tingali kong sinahita po. Atong ablihan. Ayaw usa Samantha. Kay tingalik ang mangtas ka na nga nagpakaaron ingnon lang ug dili si Clark. Unsa? Ang Miguela! Samantha! Clark! Ikaw magyud ka na! Onang! Ako kini! Si Clark! Clark, buot lang ni maniguro ni Mama Miguela nga ikaw gid ka na. May dakong Samantha! Nga makaiwag na ko! May mo muli ilimo sa gingi aron matanaw og maklaro ninyo nga ako kini. Clark? Gikasubo nako, Clark. Naniguro lang mi kay mao may imong gitudlo namo. Mao ka na, Clark. Ostong yung ibungat. Way kumus managana. Kawa ta masayod kung kinsa ang mangtas o kung unsa may ang mahimo. Ganong sayon ra kayo alang niya ang pagpatay. Nga dili gud mamatik na ni bisan kinsa. Sa mas gidagatan karon ni Kapitan Cardo. Ha? Unsay si Kapitan Cardo? Kay ngano, Clark? Unsay nahitabo ni Kapitan Cardo? Clark? Clark ba kami? Naunsa si Kapitan Cardo? Gikasubo ko nang Miguela. Samantha, wa na si Kapitan Cardo. Patay na siya. Kuy kinuo ko. Dili kini tinuod, Clark. Diyos ko. Pero, unsa kinihitabo, ha? May kalabutan ba ang magtas ini, ha? Doon na ba? Hikitaan na lang siyang patay. Sud mismo sa barangay hall. Nga gawas nga may pinaakan sa iyang liog. Kadaw agi sa tango sa usa ka mananap. Og sama sa ubang mga biktima sa gingon ninyong mangtas. Naguba usab ang wangbahin siyang kilid. Nga gituhuan sa kadaghanan. Nga gikuhaan sa iyang kasing-kasing. Kinuo ko. Gikasubo o gikasakit ko kayo ang ginangatan ni Kapitan Cardo. Kay wa na kumangiglain pa niya. Gipakasama ko na siyang akong amahan. Dako kay kong utang kabubuto niya. Dako kay siya gikatabang nako uban nila ni Nang Miguela ug Samantha. Aron mahatagan kog laing higayon. Aron mabuhi. Human ko madagsa ning inyong dapit. Pero dili ko usap mabasol. Kung naaman ka ninyo'y mabasol na ko sa hitabo niya. Kay tingali. May pipilay ka ninyo nga supak sa kausa nga atong gitukod dinhi sa barangay Tiaw. Nga ang bugtong lamang tumong. Nga mahunong na ang kamatay dinhi sa iyong dapit. Nga matod pa. Binuhatan sa gingon ninyong mangtas. Di nahangtod karon. Bisan sud sa dugay ng panahon sa iyang pagpamiktima. O ay nakakita o nakasaksi sa iyang linuog na pagpatay. Apan sa dili pagkabubasol na ko. Nakita ninyo nga may positibong resulta ang maong kausa. Nga sud sa dulaan duha ka semana. Ang mangtas kinyong gingon. Wa gyud makapamiktima dinhi sa barangay Tiaw. Gawas lang nining higayuna. Nga si Kapitan Cardo mismo ang iyang nabiktima. Panaginusara lang sa barangay hall.
Mga igsoon, kung aniaman sa palibot ang mangtas, nanong si Kapitan Cardo pa man ang imong gipatay, nanong dili naman lang ako. Kung tinuod kang mangtas kaniya sa palibot, wa kumahadlok ni mo. Patumang ako! Gihagit ko ikaw! Gusto kong makikamatay ni mo! Bisan karon dayon! Wa mi mo basol ni mo, Clark. Wa, yun. Mauna, Clark. Wa, yun. Suportado ka mo, Clark. Nami sa mulo. Ang daming magpagkamatay para sa tanan. Ipadayon ang kausa. Bisa kung sabit mo. Dili ba maison? Wala. Ipadayon ang kausa! Ipadayon ang kausa! Usa sa atong intensyon o paghalad ining misa, alang sa kapahulayan sa tanang nabiktima sa mangtas, dinhi sa Isla Pangandaman. Og lakip na niini, kagabi pa lang, si Kapitan Cardo sa Barangay Tiaw, nga nahimo sa usang biktima sa mangtas dito mismo, sud sa ilang barangay hall. Ang maong barangay, uban niya ng dagsa naghimo og kausa, batok sa mangtas. Pero unsa may resulta? May nahimo ba sila? May kahimuan ba kini? Og mao ning akong giingon, sud sa dugay ng panahon, kaninyong tanan, nga atong lamang pagtuos sa buhi nga Dios ang bugto makaluwas nato, batok tining mangtas. Batok nining alagad sa daotan nga mihasi sa atong dapit. Wa og wa gilain. May mo bang busagbat, Father Norman? Oh, Clark? Kisam na siya, ganun, misalgam na siya sa misa. Pasaylo ako ninyo, mga igsoon. Ang kunon kong wa ko'y katungod nga musalga. Umusanta nining misa nga gisaulog ni Father Norman. Apan itugot ninyong mangutana lang ko mismo ni Father. Og maayo nga ana kamong namati og nakasaksi ning maong higayon. Aron inyong mabati kung ang iyang tubag sa pinubre kong pangutana. Clark, balaan kining misa. Wa ka ba masayod? Gada kong sa kining imong gibuhat? Ana ka sa imong humiliya, Father. Og nakigsulti ka sa mga tao. Kanamo nga nanimba karon. Di ba day mahimo nga kami makigsulti usab kanimo? Animal. Bituo ko, Father, sa imong gingon. Nga nga itong pagtuo sa buhi nga Diyos ang makaluwas sa tanan. Tinuod yun na. Apan dili ba? Patay ang pagtuo kunway buhat. Mangutana lang ko. Kung unsaon nga mamahimong konkrito ang maong pagtuo sa buhi nga Diyos kamatod mo. Maulang ang bugto nga makaluwas nato, batok din ang gingon ninyong mangtas. Unsaon man, Father Norman. Makalagot, way tahod ugay batasan nga, Clark. Wa niya irespeto ang misa nga akong gipahigayon. Father, kaniyot lang. Ayaw kong sa muka, Kanoto. Katingalig ikaw ang mahungawan sa akong kalagot animal ka. Pawa na! Pawa! Pero, Father, pahawa ko. 663, pahawa ko. Kiningkuhan magod, Father, si Clark pa. Nagpaabot ni mo. Gusto siya magkigsulti ni mo. Unsa? Ang kuhan, naapad sa'y. Nagpaabot ni mo sa may dakong pultahan, paingon sa kumbinto. Father Norman. Pawa, Clark. Wa ko'y panahon ni mo. Period. Period pa. Oh, uy. Clark? Nasuko si Father Norman ni mo. Sayop, uun sa may pagtanaw sa mga tao sa kong gibuhat kaniya. Taliwa sa iyang humiliya, Sam. Apan maurkad tong kabahin sa misa. Nga mahimo nga, ang manimbahay makigsulti sa pari.
nga nagsaulog sa misa. Sama nga ang iyang humiliya mauusab ang iyang pagpakigsulti kanato nga nanimba. Oh, Clark. Pero suko kaayo siya. Wa niya maapas nga kung tumamsam. Gisuwayan ko lang siya. Kung unsayid siyang klasiyas pagkapare. Kay may pagduda yun ko niya. Clark! Sa Dr. Mon, si Kapitan Cardo, kipatay sa mangtas gabi. Mao ka na, bulhog. Tinuod ka, Dok? Lagi. Nganong mamakakot ko niyo? Kuan, giunsa ko niyo pagkaibaw nga patay na si Kapitan Cardo. Nga wa man kamulakaw ron. Gabi noon. Dugay kang labot. Bulhog. Di hindi ka gabi, Dok. Nga nawa magagalit. O dugay kang nabalik. Di hindi ka, Dok. Ngano, bulhog? Unsa day imong katungod nga mangutana ka na kog diin ko? Kuan. Nangutana ra magud ko, Dok. Kung naingnon ko ikaw nga doon ako'y giadto gitambalan nga pasyente. Okay na ka? Okay ra man ko pirmi, Dok. Ayaw yung upsa ang akong pailog ni mo, bulhog. Kaloy ang imong kaugalingon. Timan ka na. Dok. Maong gina si Doc Mon, oy. Kamay lamang bikil. Kasi pwede rin di niya kasuko. Suko na yun. Lahi naman siya sa una. Unsa pa rin kung maamay. Patuyang malagyawit. Hey! Unsa? Muna gibuhat ni Clark nimo, Father Norman? Mao ka na, Dr. Mon. Ug naglagot kay ko sa iyang gibuhat atol gyud sa akong humiliya. Sa akong pagmisa. Gipakawawan ko niya sa mga nanambong sa misa. Sakop sa iyawa ng tawana. Bisan og dili na lang nimo niya ipakita ang respeto. Sa misa na lang unta. Muna akong ikalagutan og maayo, Doktor. Bisan tuod, di na lang nako. Ang kasagrado na lang sa misa nga ako gihimo. Unya karon. Ning kamatayo ni Kapitan Cardo. Unsa may iyang ikasulti niini. Nga siya man ang hinungdan. Nganong namatay o gipatay sa mangtas ang kapitan. Oh. Nahibaw ka na sabday sa naitabo ni Kapitan Cardo, Doktor? Oh, Father. Karon pa lang yung buntag sa iyo miabot dito sa akong rest house ang subo ng balita. Bapa. Ikaw. Kanusa ka lang naidabaho niya ni. Ha? Ako ang kining sama nimo. Karon pa usab buntag sa iyo miabot dinhi sa kumbinto ang maong balita. O nasubo kay kunin ni hitabo Kay suon kay nato si Kapitan Cardo, dili ba? Mao ka na, Father. Ugway laing mabasol ni hitabo Kana Radyong Clark. Siya mo nakaingon sa kamatayon ni Kapitan Cardo. Ako'y gianugdan sa Kapitan. Maayo kay siyang tawag ato siyang ikasinapot, dili ba? Tinuod ka na, Father. Pero ambot kung unsay gisiba niya ng Clark. Niya, nga nadaniman siya niini. Niya naggihimo niyang karong kausa sa barangay Tiaw. Nga musumpo ko na sumangkas. Aron mahuno na kuno ang kamatay nga binuhatan niini. Pero unsay naitabo karon? Ha? Maulagi, Doktor. Nakaingon gani ko sa kong kaugalingon. Nganon si Kapitan Cardo paman ang gipatay sa mangtas. Nganong dili naman lang siya.
Sa man ang pagpanghimaraot o ang paghunahuna sa kaalautan sa itong isikatao. Apan tungod ni hitabuan. Sama nimo, nakahunahuna po hinoon ko. Kung nga nung dili na malang siya ang nahitabuan, siya na lang unta ang gipatay sa mangtas. Kuya kawan ng Father Norman o Dr. Mono ay nagkasinabot rin sila nga mas may pakuno kung kadtong Clark ang gipatay sa mangtas kay ni Kapitan Cardo. Ay naunsa naman ni Father ron oy lahi naman mura mag ay ang butay mura may noon siya og dili pare 553 dili pare maminaw ko balik lang ipinagsultihan maminaw ko uy tunga naman dahil si Dr. Moon milar ka na kaganina ka na dinhi kanoto? Oy pantas Nabuang ka na ba kanoto? pastilan ikaw day na pas ikaw day na Wani mo tubagang ako pangutana. Kaganina ka na ba dinhi? Ako kining ikaw dre ganiya na po ka dinhi sa kong likod. Ginsulto ba ko nimo? Ginsulto? Wa dre. Unya nga gibalima ko nimo pangutana sa upangutana. Nabuang ka na bang hanggaw ka? Grabe sa anak dre. Oy, buang na hanggaw pa. Kulungo naman tana. Kaya nga no? Di ba ka kulungo? Kulungo. Ambot nimo. Mabuang ko nimo kanoto. Mabuang ko nimo. Libog iring Father. Ay, libog kayo. Nabuang na ba kuno kong hanggaw ako, pero mayroon doon siyang mabuang siya kuno. Dagan naming buang. Di pala ako nag-iisa. Katagalig, ha? Daghan pala kami. Kaon, Clark. Maayo ka init pa ng sabaw sa tinuwa. Aron, mainitan ng imong tiyan. Kinilang akong linaka nga luya o kamuti. Maayo untang mamahaw gyud ka. Kinaao. Lapoy kaayo ang imong lawas sa akong tan-aw nimo. Klaro kaayo nga wa kay tug. Mailhan sa imong mga mata nga nang lawom. Huwag na mo makita gabi ang mangtas. Nga mong ipangita. Uban sa mga tanod o kalalakinan. Adi ay sinugba nga isda, Clark. Salamat lang, Miguela. Pero kinilang ako, kining linaga nga luya o kamuti. Naamay kanon o niya naapoy tinuwa nga init o kaayo. Tamis-tamis ang sabaw anak kay labas kaayo nga isda. Awad ay mo siya agdaha sa manta. Giagda manggod. Okay lagi ko nang. Ayaw lang ko ninyo kabalaki. Lingkod na lang. Ay, Ginoo ko in taon. Naibaw na baka sila si Father Norman o Dr. Mono sa kamatayon ni Kapitan Cardo? Naingnan ta nabitaw kang nahibaw na, ma. Katudi ang pagtambong na mo ni Clark sa misa. Giapil man niya siyang wali. Mautong nasuko siya kay may gipangutan na si Clark niya. Nang Miguela, Samantha, kitsa man angan sa pari nga gipulihan ni ng Father Norman. Kuan. Kitsa ganito sa banta, nakalimot man ko. Tiguang naman to. Si Father Junicio, Clark. Father Junicio Gore. Ay, maoron. Father Junicio Gore. Buutan kaayo tong pari, Clark. Unsa hinungdan Sam? Nganong nahulipan katong giingon ninyong Father Junicio? Pagkatinuod, Clark,
Nahulipan si Father Dionisio tungod sa iyang kamatayon. Hikitaan naman lang gud siyang patay sa iyang kwarto ibabaw sa kumbento. Nga gituhuan sa kadaghanan, nga giatake siya sa kasing-kasing. Giatake? Mao man ay mga istorya. Pero naa si mga istorya-istorya kung unsa ba katinuod nga wa kuno to si Father Atakiha. Gituyo kuno to siyang patay. Unsa? Og diin man sab magsugod ang mga istorya nga gituyo sig patay. Ha? Diin sam? Ambot lang, Clark, kung unsa ka tinuod. Nga may nakakita ko no, nga may taong bunguton nga misaka sa kumbento nga gidudahan nilang maoy mipatay ni Father Dionisio. Unsa? Kung mao, gituyo pagpatay ang maong pari? Mao na yung istorya-istorya. Pero nahilom lang sa dayon. Nahilom? O sibot mong ipasabot nga nahilom sam? Nahilom? Kay ang tao nga nakakita. Ang tao nga nakakita atong bunguton nga misod sa kumbento, gipatay. Oh, gipatay? Nakasiguro kang gipatay sam? Daghan man kuno kinig dinunggaban, Clark. Ang amo, istorya lang pod. Pero ambot kun unsa kini katinuod. Clark, nganong nagpakisayod og interesado ka man ini? Ha? Ngano, Clark? Nga sa ato pa, may pagduda yun si Clark ni Father Norman. Ma, ato-ato lang niya. Di ni nato ang ngayang ipaabot sa uban. Oo, nahibaw ko. Pero, wa ni mo tubaga ang akong pangutana. May pagduda pa yun si Clark ni Father Norman. Nakahiskot siya na ako, anak, ma. Usakay kayon. Pero wa siya musulti sa detalye. Diyos ko. Ay, mauday tingali nga di yun magkasinabot si Clark o Father Norman. Lakip na ni Dr. Moon. Maubitaw na igilid ni Clark, ma. Nilang Father Norman o Dr. Moon. Kay bisan tuod, maingon silang suportado nila si Clark o kapitan sa giumol ni ining kausa. Pero sa ilang mga lihok, sa ilang mga sinultihan, klaro ka ay nga wa sila makauyon ini. Mausap gud na batikdas kadaghanan. Labi na nga wa na gid sila mamalik dinis barangay Tiaw. Ay, ambot nila maoy. Hasta ko naglibog. Wa man tingali bati sa gihimo ni Clark. Nakauyon man gani ang mga tao og kumbinsido. Og napamatud-an kini nga epektibo. Kay sulso sa kasimana kapin. Way taga-barangay Tiaw nga nabiktima sa mangtas. Gawas lang ni Kapitan Cardo nga nag-inusara atong gabi una sa barangay hall. Diin siya taon ang natayningan sa mangtas o gipatay. Pero, unsay huna-huna ni Clark sa kamatayo ni Kapitan Cardo sa manta? Unsay iyang sulti nimo? Wa siya muhiskot na ako bahin, anak. Mami. Bisag unsa ko sa pagpinsar ang mga pangitabo. Maong gimusod sa kong nahuna. Nga dili aksidente. O timing lang ang kamatayo ni Kapitan Cardo. Nasabot kong doon yung intensyon nga siya pat yun. O nagduda kong dili mangtas ang nimo ni. Kung dili, usarigid ka tao. O kung imong sabto ng tanan, kung imong pug-un pag-ayo ang mga sirkumstansya, o subayon, kung unsay posibleng rason,
Nganong gipatay si Kapitan Cardo. Musangko gyud nga ang hinungdan. Mauang pag-umol namo ni Kapitan Cardo sa kausa, batok sa bangtas. Wa nagilain pa. Ug way laing mga tao nga may question ug masabot nga supak ini. Sila lamang si Dr. Moon ug Father Norman. Sila lang... Husto ka, Clark. Sila lang tuod si Dr. Moon ug Father Norman ang may question ug masabot nga supak sa giumol ninyong kausa batok sa mangtas ni Kapitan Cardo. Samantha, kinahanglan mong mag-amping yun ni Nang Miguela. Ha? Unsay buot mong ipasabot, Clark? Kunusto ko sa akong mga pangagpas. Nga intensyon yun ang pagpatay ni Kapitan Cardo sa gingon nga mangtas. Dili mangtas ang mipatay kaniya. Clark? Mao ka na, Sam. Pero, unsay koneksyon ining imong gisulti karon? Nga dili mangtas ang mipatay ni Kapitan Cardo sa pagsupak nila ni Dr. Mon ug Father Norman sa giumol ninyong kausa ni Kapitan Cardo. Gikasubo ko, Sam. Nga dili pa kayo ko makapasabot ni mo niini. Apan sa ngadto-ngadto. Way tinaguan nga magpabiling tinaguan. Mao ka na itiman eh. Clark? Ug ang kabahin sa akong gingon. Nga dili mo angayan nga makumpiyansa. Kamu ni Nang Miguela. Nasabot na ako. Nga ako gyud unta ang punteriya sa gikaingon nga mangtas. Apan tingali. Nagpanuko siya. O sila. Nga makigatubang na ko. Kay maniguro man yun kung dili nila mapatay. Sila mo'y paningwaon kong patay. Aron mahunong na ang ilang kaluog. Nasabot kong sama sa iya o ilang gibuhat ni Kapitan Cardo. Mahimong buhaton usab nila. Kini, diha kaninyo. Ginoo ko. Diyos ko, mao pa, Clark? Clark? Muli na pa sa pinubri kong pagsabot ng Miguela. Kay dili sila makapasakit na ako mismo sa kong lawas. Nagmit busod sa ilang unahuna nga ang mga taong duol na ko. Sama ni Kapitan Cardo. O kamong duha si Samantha. Ang posibleng ilang isunod. Oh, Diyos ka maluluyon. Ginoo ko in taon. O kinsa, Clark? Kinsa ang ipasabot mo sila? Kinsa man ang may motibo ni ining tanan mong gipadulti, ha? Kinsa man, Clark? Nga sa ato pa, di ta pa kumpiyansahon ni Clark di bisan kinsa. Bisan pa nila ni Father Norman o Dr. Mon samanta, mao ba? Mao na kanay naanda na tong gisud sa atong hunahuna, Ma'am Miguela. Dili pa. Ug bisan sila si Father Norman o Dr. Mon. Miingon nga dili maayo mo kumpiyansa ni bisan kinsa. Bisan pag nailhan ug suod nato. Kay mahimong sila o siya ra usab ang mangtas nga mupatay nato. Kinuo ko. Naunsa na ba ning atong dapit? Hangtod kados apa man magmalinawon kining isla Pagandaman. Hangtod kados apa man samanta. Ma'am Miguela. Dinilamos barangay hall ng Miguela. Samantha. Kay niyawan ng haya ni Kapitan Cardo. O kay niyausab ang mga kalalakinan o ang mga tanod. Way si bisan kinsa nga makasayon-sayon o gilabot ninyong duha. Salamat, Clark. Kay asa ka man di ay, Clark. Magampo lang tanan. Maluoy rin po ng Ginoo na to. Clark. Maimportante lang kong lakton, Sam. Pero dili pa ko makasulti ni mo kung asa ko. Basta kabahin kini. Sa atong tinguha nga masumpo na ang giingon ninyong mangtas.
Nagbisikleta si Clark, siya rang usa. Tingali intawg mamili krusiyas mangta sa banta. Giingnan ko na bitaw siya, ma. Pero dili ko no taangayang mabalakan niya. Kaya nahibaw ko no siyang manalipod sa iyang kaugalingon. Ang sakyanan ni Dr. Mon ka nang miabot sa manta. Tuod. Pero ang driver naman na sa doktor ang naama. Ug si Father Norman ka nang iyang sakay. Ug sa iyang tuyo. Aron kondenahon og basulo niya si Clark sa kamatayo ni Kapitan Cardo. Mauba sa manta. Ikasubo kay nako, Kapitan Cardo, ang imong ginangatan. Dili unta kini mahitabo nimo kung gihuna-huna pa nimo o gitimbang-timbang sa makadaghan nga higayon ang tanan. Pero dili na mo balik pa ang nangagi. Pahuay na lang sa dayon, Kapitan Cardo. Padayon na lang si mong panaw. Mga igsoon, nakita ninyo ang gidagatan ni Kapitan Cardo. Ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, dinhi sa atong dapit. Mapuggan gid ta nato kung kita dili lang unta magsalig sa kaugalingon natong panabot o pagtimbang-timbang sa mga butang o mga panghitabo sa palibot. Angay gid unta nga kita mangayo og giya sa Espiritu Santo. Aron tultulan og agakon taniya ngadto sa husto ug unsay angay nga buhaton. Sa gikaingon ko na ninyong tanan. Sud sa pipila na gyud kahigayon. Nga wa ug wa gilaing makapanalipod nato batok niya ng mangtas. Ang ato lamang yung hugot nga pagtuo ug pagsalig sa buhi nga Dios. Dili sa kaugalingon lang nga paghuna-huna ug katakos. Kay kita isip tao. Kay tao lang ta. Limitado gyud ang atong kusog ug hunahuna. Father Norman, mahimo pang mangutana? Mao kini kauban ni Clark dito sa simbahan nga ginganlan og samanta. Father, Mahimo bang mangutana? Kung doon na kay pangutana, Inday. Kita lang ang magsulti. Norman, mahiyog bang imong panalanginan ug bisahan sa Papa Cardo? Nagtuwing mianhi ka aron maghalad og misa para ni Papa. Oo, udong. Ato misa ng imong amahan. Pero sa pagkakaroon, wala ba ko makaandam sa akong mga gamit? Wa ko'y dadiri. Wa usab ang akong sakristan. Wa mauban ako. Ako na lang, sa sunod na lang ako pagbalik. Salamat, Pader. O isa pa yan. Wala kini mo mahiubas, Dr. Mon, Pader. Ay, tuod. Mayo kay may nakapangutan na ana. Sa pagkatinuod lang, nagkasulti kami si Dr. Mon labot nining gidangatan ni Kapitan Cardo. O nagpaabot siyag mensahe. Nanugon siya nga pasultihan ang iyang pamilya. Kamong tanan din sa barangay Tiaw. Nga tungod sa gibati niyang tumang kagool sa nitabo ni Kapitan, dili siya makasugakod nga magsudong niini nga wa na'y kinabuhi. Kay unsaon nga suod sila, sukad pagid kaniadto. Mao nga gusto niyang ipaabot sa tagtungod mismo sa iyang asawag mga anak ang kinasingkasing nga pahasubo. Makaanhiraon niya siya sa musunod nga mga adlaw. Agi kasubo ko, Inday, nga wa ko ikaw mapaundayon ni sa buot montang pagpangutanan ako kaganina at tubangan saya sa Kapitan, ni Kapitan Cardo. Maayo man gyud unta tong imong mapabati sa tanan, Father, kung unsa imong tubag sa akong pangutana. Kuan? Kay ang imong tubag para man sa kadaghanan. Kining kay unsa man day ang imong pangutana, Inday? Nasabot na ko mismo ug sa tanan nga niya karon dinhi sa Barangay Hall. Nga supak ka ug si Dr. Mon sa kausa nga giumol ni Clark ug Kapitan Cardo. Ha? Uy, unsa ko kanang imong gipanulti, Inday? Dili ko supak, uy. O, nasayod ka mo ni ana. Kana si Dr. Mon, mipaluyog na sa maong kausa.
Kay kun wa pa kami mipaluyo, miauhag unta mi sa tanan nga dili manghilabot ini, dili ba? Gibuhat ba guna namon ni Dr. Mon? Wa o wa gyud. Pero sa imong... Mahimo ba, Inday? Di na ta mag-iskot pa ni Ana. Ha? Pagkasamahon na lang natong leksyon ang nahitabo ni Kapitan. O paninghaw nato, nga, dili na gid kini mahitabo pa. Mahimo ba kumusulti, Father? Ug mangutana, kana kun imong tugtan, Oh. kay dili ba miingon ka ganiha nga kanang kita lang? Sige. Sulak na yun sa mana. Pangutan na lang. Mamati ko. Mahimo bang imong tudluan, Father, kung unsay among buhaton nga masumpo ang mangtas? Ug mahunong na kining iyang pagpamatay sa atong mga kaigusuonan dinhi sa Isla Pangandaman? Oh. Kay mag-unsa man ang pag-ampo o pagtuo sa Dios, Father, kung wa ta himuon. Kung dili kita molihok o magpaabot kang mawa ang mangtas. Magpaabot ba lang kita nga ang Ginoo na ang mulihok para nato? Dili ba nga miingon man siya nga lihok tao kay tabangan ko ikaw? Ay, tuan na sila si Father Norman o katong driver ni Dr. Mon sa Malta. Unsay inyong giistoryahan, ha? Gipangutana ko siya, ma. Kung unsa man di ay ang hustong himuon, aron masumpo ug mahunong na ang pagpamatay sa mangtas. Unya, unsay iyang gitubag? Wa siya gisulti o gitubag nako. Wa siya gisigihan og balik-balik ang pagtuo sa Dios. Pero mag-unsa man ang pagtuo, ma, kung way puhat, di ba? Samantha. Usa pa, wa gani siya muhad og mga pag-ampo uban sa mga tao para sa kalag ni Kapitan Cardo. Pari man unta siya. Samantha. Dili ba, ma? Maong di kita makabasol ni Clark nga lain ang hunahuna niya. Dili cute. Pati Norman, nasuko ka? Ako nasuko? Wa bulhog. Wadi ay. Kusmod magod kayo imong naong uman mo nagsulti atong batanon o gwapang babae. Sa nga na to niya, Pader? Samantha. Hindi utangan, Bagay kasi ang kagwapa. Siya imong kasukan, Pader? Wala ko masuko, di ka ba makasabot bulhog? Wala ka masuko, Pader. Saka lagi mong tingog. Kaya wa ka makasabot ako. Sa ako nang gingon mo, wa ko masuko. Walang ko makauyon sa sinulti na ito babayhana. Wasi kalainan ni ato Clark. Kaya nga naman Pader. Unsa ba yung gisulti? Unsa, Pader? Pida, tubagon kong imo pangutana bulhog, inigabot nato sa rest house sa mga gaon nga si Dr. Mon. Ayaw, Pader, oy. Kumidya lang itong ako, Pader. Kasapal kong doktor kung mahibaw siya. Ayaw lang tao siya sulti, Pader. Usap man tong orasa maabot si Father Norman, oy. Botong naman ko. Og naminhod ni nga akong sampot sa paglingkod ining lingkuranan din sa gawa sa kumbinto. Wa pa man gyud siya mo balik. Wa mo balik. 558. Wa mo balik. Ay! May muntag, Brad, kano to? Ay! Mantas! Ikaw gid, Brad. Mangtas bugog naong sa tanaw nimo. Kadiot, ikaw man tong dinhi kaniya simbano? Pagbuntag sayo? Nga suko gani kay si Father Norman nimo? Brad. Wara mas Father? Tuas inyong barangay. Sa barangay Tiyaw. Tuwa di siya dito.
Wato kuno saya ni Kapitan Cardo nga gipatay sa mangtas. Mao ba? Balikan lang niya, Brad, oy. Aw, Clark man to nga ni mo sa Clark man to, no? Clark? Oh, Brad. Okay na, Brad Kenoto. Ako si Clark. Pero dili siya mo yakong tuyo sa pag-anhi din Kay kinsa man day tuyo ni mo? Wa may laing tao din Kami ramas father. Ikaw, Brad. Ikaw ang akong tuyo. Ako? Ngano? Usa may imong tuyo na onsa? May mo bang anak na magsulti sud sa kumbinto? O baka sa dapit nga way makadali-dali og kakita na to? Kay ngano man Brad? Ngano? Salamat kay Brad sa paghatag mong kahigayunan ako. Wadi kay angayan nga kadlukan ako. Dili ko dautan nga pagkatao. Kung sa may nasaksihan o namatikda na mo ni Father Norman, may pipila lang kabutang nga wa mi magkasinabot. Kadiyot. Kadiyot, Brad. Kadiyot, Clark. Clark na lang. Tawagan lang ko Clark. Sige. Clark magka. Kining Clark. Tingalig kasukan kong father kung mahibaw nga nagpasuod ko din dinis kambinto ba? Nagpasuod ko ni mo din Dili siya masayod kung dili ka musulti. Apan kung mahibaw siya. Kung musulti ka niya nga nakigsulti ko ni mo. Nakasiguro ko nga masuko yun siya ni mo. Og malagmit. Doon na pa siya buhato ni mo. Osa? Oy, paitagod na ko ani, paitagod. Ayaw ka balaka lagi, Brad. Kay kung magkinaunsa, labanan ko ikaw. Ipasalig ko ka na kanimo. Labanan. 6, 3, 2, labanan. Matay. Wajog ko makasabot da. Klaruy ragod ko. Usa man giday mong toyo nako. Ano, di ka man mo sugot nga mahibaw inis father. Okay. Una, tingalig masuko siya nimo. O unsa pa yung mabuhat nimo. Oy! O ikaduha, gusto kong mangayo og tabang nimo. Inibaw kong usa ka katarong. Matarong ka nga tao, Brad. Og sinsiro nga nag-alagad dinhi sa simbahan sa Isla Pangandaman. Wait. Kung ang pagkasinsiro lang ang isgutan sa pag-alaga dinhi simbahan, ako gira. Pasalig ko na nimo. Og mo na hinungdan, Brad. Nga ikaw gyud ang akong giduol sa hilom. Kay dako kay kag ikatabang sa dakong problema dinis Isla Pangandaman. Bahin nining mangtas nga mauusay nagpatay sa imong amahan. Sa pagkatinuod, Brad, muprang ka lang ko. Nagpanaganag ko sa pagduol nimo. Inasayod ko nga sinsiro ka sa imong pag-alagad sa simbahan o ba ni Father Norman. Pero nahibaw ka ba, Brad? Nga kung unsa ka kasinsiro sa pag-alagad sa simbahan, nalipay gid kaayo ang Ginoo ini. Oo. Para ko din niya kung pag-alagad ko. Wa man ko magpaabot og sweldo. Makakaon lang ko katulo sa skadlaw, malipay naman ko ana. Pero unsa man gyud ay imong tuyo nako, Unsa man gyud, Clark? Wa pa pan mabalik si Clark sa banta. Gadi naraman to siya. Bitaw ma. Gikulbaan ra pa ko da. Unsay gikulbaan? Wa magud masulti si Clark kung asa siya. Ang ako lang kung tuwa siya sa simbahan o sa kumbento.
Gani harap yung nakapiya sila si Father Norman o katong driver ni Dr. Mon. Tingalig magkita sila dito ug unsay mahitabo. Unsa? Ginoo ko. Nakasiguro kang muadto siya dito sa kumbento, sa banta? Wa ko makasiguro, ma. Pero unsa man sa iyang lakon? Asa masab siya kung dili dito ang iyang tuyo? Kuy, Diyos ko. Wa siya laing gisigihan o gisgot, Ma'am Miguela. Si Father Norman ra. Uy, hinaya ka ng tingog mo. Kay tingalik matungkad tas mga tao dito sa barangay hall. Layo rata nila, ma. Ug usa pa, nag-istoryahan ni ng mga tao. Di na sila makabati kung unsay atong gipanagsultihan. Bisa na. Maayok yung dili mo kumpiyansa. Kay narabay mga tao nga loyal gyud ni Father Norman. Madako gyud kay pagtahod niya. Hain naman ni si Clark, uy. Kuyawan man lang hinuon ta. Mag-untal mi ini ng Migila. At isamanta, wala man papakardo. Sa pabayamong ugma ini. Dong Sani. Sige lang, Dong Sani. Maluoy ra gyapon ang Ginoo. Matagan ra gyapon og hustisya ang kamatayon ni Kapitan Cardo ug sa tanang nabiktima sa mangtas. Moabot ra gyapon ka ng hikayuna. Ino ka lang sa pa man na mabot ate. No sa pa man. Sani. Magampo lang tato nga unta. Itugot na sa Ginoo nga mahunong na kining kamatay dinhi sa atong dapit. Gusto kong ipaymaos ang kamatayon ni Papa Cardo. Gusto kong patyon usap ang mangtas. Dong Sani. Kada ko day sahawan din sa sud ng rest house ni Dr. Mon, Bulhog. O bisan tudog karaan ang mga butang din sa sud. Apan, hapsay kayo ang pagkahimutang niini. O kinsa ka ng hulagway nga na si babaw sa piano, Bulhog? Mao na ang hulagway sa asawa ni Dr. Mon, pader. Nga dugay nang namatay. Mao ba? Bagong dolon ha. Di na giditan makaklaro ang tiguang ug layo. Ayaw lang hilabti pader ha. Kay makasabot wag na si Dr. Mon kung may mahikap o mahilabot sa mga butang din sa suod. Igura ko mo tanaw, Bulhog. Ayaw lang hikap pa pader ha. Ako kasama ni Dr. Mon kung matandok na. Siya cute. Pader. Siya cute. Magawas lang ka pader. Dili maabdan ni Dr. Mon. Kasama niyo ko. Ibauna yung bangko niyang huwag yung pasundon nga nagkin sa dine. Pasuod na kagay, nagtuo bang kung niya sa dine. Nasabot ang mong maanis lagi ka dito sa barangay Tiyaw. Niyawa pa niya siya. Tara taon, pader. Maliyog na pader. Laging salamat sa pagtubag mo sa pipila ko kamang pangutana. Brad Canuto. Dako na kay gikatabang ang mga impormasyon nga imong nahatag nako. Kining pero kuan ba? Pero pader kining pader naman brad ka kining Clark kining ayaw gyud taon sulti si Father Norman nga ako mao'y nagsulti nimo ha. Papatyan gyud ko niya ini. Brad Clark di ay kun may bawas siya. Ngano mo patay man siya nimo? Dili ba pari siya? Dakong sa ang pagpatay, Brad? Ang ako ba? Dili ingon nga. Mupatay siya nako. Makasabaan ba ko niya ba? Huwag tingaling kung sa iyang buhato nako. Oy, hala. Niya na si Father Norman, Brad. Unsa may atong buhato nini? Unsa man?
Giabtan o makita ka ni Father Norman si Clark mismo dito sa sud sa kumbento uban ni Kanoto. Kinsa mangyod ang mangtas. Unsay sunod nga mga panghitabo. Mga kasama, atangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mangtas. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Ug mao to mga ka-listeners ang part 4 sa mga waka paminaw, no. So amo ka goal ka ito ng padayunon para ninyo, no, hatagan sa muna kong panahon mga waka paminaw, no. Dili kay buan para lang sa uban nga nakapaminaw na, so bijaan mo na ho nga wa mo kamong nawahi. Pantay-pantay ta ani mga ka-listener, no. So moro to kinalan pantay-pantay ta, dili ta kuan baga na si tawag ani nga maging sunod-sunuran, pantay-pantay kita. Sa inyo ang mga request atong panikamutan na. Okay? Thank you so much for watching and God bless.